Uy, pre. Basta nga bay. Lagi hapon lagi. Lockdown lagi ta pre, perdi ng virus lagi. Mau lagi. Oh, up. Time sa bay. Kapitan ni. Kani? Tabang kaila. Ah. Bayar dong. Pwede ba bay? Ay, noso ba? Say, pagtayo sa kuha. Wala eh. Bay, ayaw, wala eh. Wala. Di, may mangilabot si mo. Naniguro lang, may ba? Astig na mo, Dre. Bago ng ulo niya ron. Wow, nang virus nang tayo, no? Lagi? Tingkusugan ron, lagaw nang. Uy, bay! Uy! Basta, tara naman ka, bay! Duga na dito! Hello guys, naita ning panahon na lockdown. Pero okay ramang gyapon kay para ra gyapon ni sa tuwa. Dali naman ang tuso lang sa nato. Pero wala sudan guys. Tung na kayo, wala yun. Pait na kayo. Mantinner lang ko ano. Kailan magunsa nga sudan Gulay. Kailan magunsa na? Ha? Tinangkong? Dali. Wow. Kung beef na. Hello guys, karong panahon ano, ang tama nga buhaton nato ng panahon ano. Isa ra gyud dili magdabaghay-ghay ulo. Tuman ta, di ta magas-gawas. Isa pod, di ta magdinamak. Kinahanglan hinlo ta. Usa ka mukhaon alcohol sa kamot, masin ka mukhaon alcohol to ka perminti. Importante, ligo, o pwede ligo kada adlaw. Uy, pagkahapon, ligo na pug ka. Dipinsa ta ng virus ro, delikado kayo. Ano, dipinsa na kita di ta magdinamak, number 1 gyud na. Inang timanig gyud na konsultin nyo, maghinlo gyud ta.